Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Si Maris, ginaingon, wa ko'y gusto sa imong nagustuhan. Ay lang kong daotang ato niya, aron dili ko masuko. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Humanagit ko pa ni Odto. Milagro da. Nagsaw manukaon sila si Edna o Justin. Uyab na tingali ning duha ay. May nuoy. Aron dili na magsiki og samok na ako si Justin. Niapaingon ako si Edna. Kamapahiyomon ras kanahan, Ay, mau ba? Di pa day mo uyab. Abi ba na ko, uyab na mo. Kay nagsawa na mong mo kaon. Ako to gipugos tay uy. O nisulti gid siya nako nga naibog siya nimo. Pero mura og di na tingali siya mo duol pa nimo aron magpa-chancing nimo day. Ay, lipay gid kay ko. Kung dili na siya magsigig hasol nako. Kay may uyab na taon ko, uy. Pero, yun na paragod. Unsa may mong gisulti niya, day? Ngano nga, nakaingon man ka nga, basig dili na siya maghasol nako og panguyab. Nanguyab mo gyud na siya nako, kuy. Di man kay pa-chancing-chancing ra. Da, ako kang gidaot niya, uy. Ako siyang giingnan nga hugawan ka, o niya, tuwayon ka. Ha? Unsay tuwayon, uy? Unsa man din ang tuwayon? Kanang tuwayon, babae nga baho og ubos. Bisag maligo, baho lang gihapon og bugan. Sambot na kun kanang ako pag yung giingnan nga tagsaragyod ka maligo. Inig duty nimo manghimasa ra ka, mao na nga baho ng imuha. Binuang naman sad ng imo, uy. Ha? Imo naman kung gidaot, ana. Bakak ng imo. Limpyada ko. Humot ning ako. Dili ni baho ang ako, Edna. Dili sad maayo nang gibuhat sa imong amiga, oy. Gaiya kag himuong baho ngadtos mga laki. Di masa din ang daghang laki iyang gitabian, anak ma. Ang lalaki raman nga naibog na ako. Ug iyan ang gibuhat, aron dili na manguyab na ako tong tawhana nga kauban na mo sa trabaho. Oy, usa ra iyang gitabian. Pero ang iyang gitabian, manabi man sa daslaing tao.
ug ang laing tao pod nga iyang tabian manabi pod na silain hangtod nga daghan na kaayo ang mahibaw. Ako man itong ikasabaan ko. Akong giingnan nga. Dili na mo sabog pangdaot na ko ngadto ni Justin. Kay bisag dili pa ko niya daoton anang tawhana, dili masagit ko musugot anak niya kay wa man ko'y gusto ni Justin. Ay. Bayo! Oy, may nangatahuran. Bayo! Basig si Eddie ron nga nanguyab nimo. Mamisita tingali. May hinuon kon siya, ma. Kay sugto na ako siya. Nakagusto man po ko niya. Oy, mao ba? Bayo! Day Maris! Ako ni! Si Justin! Oy, hala. Ang kanahan man di ay. Siya mo din ni Sa mucho kasuyas Edna ani kon mahibaw siya nga ang lalaki niyang nagustuhan. Mianhin ako kay Mamisita. Atupangon ko na lang ng tawhana, uy. Ug akong prangkahan, nga wa gid ko'y gusto niya bisag gamay na. Wala gid ko'y gusto ni mo bisag gamay, Justin. Ug mahimo ba? Ay napagsigig paduol na ako kay masuko si Edna. Dili siya anging masuko. Hindi may uyab. O ikaw, Day Maris. Anong di magiging ka masugot na ko, ha? Nga lang pagiti ka. Bisa pag tuwayon ka, niya, kagiron pag yung kaglubot. Unsa? Unsa kagkirog lubot? Ikaw, tuwayon ka. Niya, kagiron pag yung lubot. Apan, Griyo, labti ka, oh. Busa isugta ko. Sige na. Di gani ko na mo sugto na. Panabi ta kas tanang naibog ni mo. Nga ikaw tuwayon, niya, kagirog lubot. Unsa? Justin? Milagro good. Nga ikaw ang miduol na ko din sa gawas. Giduol ta ka kay. Nahipong man kukud. Nga kada sugat na tustan, muli kay man kanako. Unya mo tipas pagit kaglaing dan. Ngano di ay ati? Tungod kay, di ko gusto nga makita ta ka. O mag-astorya ta. Mao di ay nga uwa ka na mabalik o pamisita na ako. Kay gilikayan na day ko nimo. Pero nga naman, unsa ba hinungdan nga imo kong gilikayan, ha? Unsa hinungdan, adi? Kuan, kining... Unsay kuan kining? Sultihi ko. Unsay rason nga imo kong gilikayan? Tungod sa... Isulti ni ba Justin ako. Ikaw ko, no? Tuwayon. Ug kagiron pag yung lubot. Ug labaw sa tanan. Ikaw ko, no? Di na virgin. Dagang laki na kuno ang naka-jerjer ni mo. Unsa? Mao na sulti ni Justin nimo? Oo. Mo nga. Dili na ko ni mo. Gawas nga tuwayon ka. Nya. Kagirog lubot. Pinasal virgin. Virgin ang ipangita ko. Kanang mo ayay. Iniigaw sa kuwa. Bahala gamay. Baktak ng tanang gipanulti ni Justin nimo. Og labaw ng dili tinuod nga. Bulhang nako. Virgin pa ko, Eddie. Og salamat pud ha. Nga misulti ka. Nga gamay ang imo ha. Kay dili sad ko gusto nga makauyab unya ko o makabana ko og gamay ng iya ha. Diha ka na. Si Edna gin kaingon ining tanan ba? Pwes. Puslan man nga mikatap nagmaayong mga tabi nga imong gisulti kang Justin. Ingon ni ining buhaton ako. Mauna yan, miundang ka sa trabaho, o magsugod ka na sunod simana sa bagong trabaho nga imong gi-apply yan, ha? O Yads, undang mo sa kong gitrabahoan ay. Hindi na ko gustong makakita pa ko ni Edna. Lagot ko niya ay. Na nga. Ingon man ni Justin. Oh, mamisita ko na siya na kurang gabi eh.
Sugton ako na siya. Lano, anya, porter bang mahataong idna ng Justin. Basi mo samot nga kasuko ni mo yan. Puslan man nga iya kong gidaot na to ni Justin, uyabon akong maong lalaki. Og ipamatuod ko ni Justin nga dili ko tuwayon unya kagiron og lubot. Hala. Og labaw na nga dili tinuod nga bulhang nako. Abi ni mo na, abi ni mo. Pastilan. Pagkagana rabas mga tao nga nasayod nga kagiron, kaglubot, tuwayon, pagyud ka, di na pagyud ka, virgin. Try na to, be. Try na to. Mao na dihay nakalaay na ron. Kay musuway gid sad ka uy. Nikatag na nagmaayong kadaghanan nga di na ka virgin. Try na to, be, kausa. Sabat dia uy, wa man ko maglagot nimo. Aw, lagi. Katos Justin, kay karong gabi sugto na ako siya. Salamat. Salamat nga, gisugot ko nimo. Gisugot ka kay naglagot ko ni Adna. Og mao na hinungdan nga, mibalhin kog trabaho, kay di ko ganahan nga magkita kami. Oh, magdita og maday ha. Aron singon, masuta na ko kung nagbakak bigyod si Idna sa tanan niyang gipanulti. Oh, sige, sure. Ugma, magdata. Yes. Og dad ako bisag asa nga dapit nga gusto nimong dad-an ako. Oh, isputi nga gudi mo do. Kigate ka Marisa. Lagi pa. Ka. Maugit pa. Og anhi ko nagid masuta pa. Kung nagbakak ba si Idna sa tanan niyang pagdaot ni Maris. Ay, sos. Kung tinuod ka ng tuwayon siya dong. Oh, Butang nila nagsapal sa lubi. Uy! War na. mau ba pa? Kunya, ang kagiron ang iyang lubot. Pakan alang nagmaayo o kanang... ay lang, tordyak ka nagmaayo ba? Bahala na, tordyak kag maayo dong. Nindot tagis tambag ni mo pa, uy. Oh, basin manimaho ng imuha. Basin ng manimaho ng imuha. Butang nila sa tuno sa lubi mo. Sila tuno. Kanabuha o tuno sa lubi ray. Tambalan. Mau ba pa? Oh. Anak gitingali pa. Pero pa, idighubo na ko siyang panti ba? Panti. Ha? Kanang pahan. Oh, gani. Nigubo na ko pa niya. Mga lisngaw gani. Niya, baho kayo. Oh, siritin ko eh. Biyaan ko siya. So, wala pagbalik pa. Oh. Sige pa. Antar ko pa. Sige na. Ampig sa mula ka ha. Pagdag tuno sa lubi. Ni ano day? Ni hunong na tungod sa motel. Ang gisakyan tang taxi. Kulbaan mo ko eh. Virgin papaya ko. Ana na to masuta ron. Kung virgin pa pagyo ka. Oh. Kay matod pa ni Idna. Ano, bulahang na kuno ka. Daghan na kunong laking mijirjir ni mo. Amaw siya? Amaw lagi. Sige ta na. Sige na, bayaran na ng taxi. Aron manaog na ta. Ug sa sud sa motel, buhat ang tanang gusto nimong mahitabo. Umakasuya na. Kini, abuto na kong duha ka bukit. Usahon na ko. Lamian, didihon na eh. Didihon na yung bubs. Gusto ko kayo. Ay, magyapit sa pangabas. Gani. Simuto na ko gamay. Humot. Pinipig. Amoy, pinipig. Kalamian. Sukada. Baya. Kabugtod si Muha eh. Dali na.
Oh, ubuon tani mong panty. Oh, oops. Uy, hala. Ka-cute sa baba ni uy. Pagka-virgin pa na uy. Cute kayo cute. Kaya na, ikaw pa'y lalaki nga nakakita, anak. Oh, I can be. Hindi ka spusod pa, boss. Mas lamig pangay mo pagpili sa ubos. Amot, ani, uy. Amot, Si Mandela, Ang lamig. Ami. Wala. Hindi ginagin maantos, eh. Wala. Bakakon ginis. Ibna, eh. Ingon sit. Tuwayog kagiron kaglubot. Hamisa ni, eh. Pero, wa man di, eh. Humot kayong imuha. Oh. Hindi pa di, eh. Wala din ako giganda. Bawon ko na kong prep. Hala, Justin. Aglabi ako ako katasan ng imo. Ay, nausap ako hunahuna. Hindi lang nato na yun nun. Matay pa lang wana. Mabuhay lagi yan, eh. Ay, lang lagi. Sunod na lang tingali. Ay, nausap ako hunahuna. Ay, usap-usap, eh. Sada ko kayo niya taas pa yun. Sige lang, maghamplas lang yan. Sada hawa-hawa. Ay, nagpatong na ko. Hawa na diha. Di mada. Kinip. Ayaw ba? Ay, Justin, inaya lang. Uy, agay ka aptos. Justin. Katunga lang mo na. Katunga lang. Bilang na ko idayon. Katunga ba, uray? Agay, Justin. Pagkaslipay ako, ha? Agay! Labihang nipaya ni Justin nga virgin ko nga iyang nakuha. Makadaghan gid may nahitabo atong higayon na. Og ako naglisod taong kog bangon. Apan di kaya nako ang tanan kay ako maning tinuyuan. Og tuod man na malayo gyud dayon si Justin nako. Og gikatakda ng among kasal, labihan gyung suyaan ni Edna nga kasluno nami. Siya ang sad-an sa tanan kay iya kong gipalagot. Mao katong kasama ang kaagi ni Maris dinhining tulumanon. What's the style? Siya ang sad-an sa tanan is style. Kini mao ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.